celebrate ang National Heroes Day mga idol. Bahalag init. Makaligo ng dagdagat. Wala, total wala na may itom na to. Itom na daan. Oh. Tagsara ni metabo ning holiday mga idol. Ang trabaho kanunay. Sige lang tagtrabaho ani napukuha ng gusto na to. Damn! Mga mag-enjoy na karon sa National Heroes Day. Sana all. Grabe kainit mga idol. Hindi, wow. Panak ko, Jackie. Welcome to Carmen. Idolo, nasa sa Carmen. Dari may gabi nangahubog me. Marami pagkahubugan ako. O nga, ligo may dagat karon para mauswasan gamay ba? Ang cover pa gamay. Importante malingaw ta karon sa National Heroes Day. Wow! So, dire na itong Cebu Safari mga idol oh. Kung kinsa to ganahan mo ko ano, dara dire oh. Kani nga eskina. Kana oh. Cebu Safari. A few moments later. Ali garbage. So, dari may mga ligo. So, dari may mga ligo, guys. Ali garbage beach. Dari guys, barato ra kayong entrance dari mga idol. Tag 20 ang per head. Kung walay ulo, wala ra ko ikaw bayad. Mga idol. Oh. Sus kalinaw. Sama kalinaw sa ako ang dagway. Sana all. Init pero sus kanindot yun maligo dre. Oh my God! Wow! Grabe ka init yun ang taon. Namigod may mga idol, grabe yun ka init. Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi? Nadaot ako ang black skin. Di totoo yan. Kung nga mo. Yeah. Mga amo na ko ni. So, sir, unsa imong i-kaistorya sa ato ang mga fans diri, sir? Ay, istorya. O, wala ra. Unsa may imong i-kaistorya nga National Heroes Day maron? Lipay-lipay ba? Oo, sakto gyud. Lipay-lipay ra. Ato isa ulog ang kapistahan sa mga national hero. Sir, ay lang palabig arag bugat, sir. Ako reda na, sir. A few moments later. Kani siya kay wa man ni makasud ni ganang butag sa
kayo kay. Amo gina overnight. So wala na ko na bakanting cottage mga idol. Ato ning sutaon si ate basig mahangyo ra. Wala na gyud. Dari lang tamo ang yun ni ate kung kuan mga idol ha. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Wala na gyud kuno mga idol. Ingon si ate. Now, kanina. So, Entrance. mo ni tagiya dari mga idol kung wari mo pangitaalan ni si ate. Masay nga ni mo te? Basta ikaw ng Eric, maka-discount. Oo. Aligarbes? Aligarbes. Ang mga pledong aligarbes? Oh, aligar. Wow. Bangyo alang mete kaya mo man ning YouTube ning imuhang ko andere para daghag tawo kani dire. Dagan man gini. Mga idol, mangyo ra ginato ni si ate. Oy, ang akong bitch dagan gini tao. Kaya Kani. Mo ni taga dire sa sila. Kani. Mo ni mga apo ni sa tagiya. Kani. Ay, sige lang. May nang... Apo ni sa tagiya silang duha. Kani o si Kuan, President Kuan Ramos. Punggong! Barinig kita sa mukha eh! Orang lampi mo. A few inches later. Unsa man na inyong gidada, sir? Nganong gilalin man ninyo? Kapoy dito, akyat-akyat. Say akyat-akyat ba? Huwag mong tagalugin. Mau ni nindot nga babae mga idol kanang dili marte ba mo punit gyud og buling, no? Surte kay ning bataan eh. Naswerte kayo sa aplingan ni Dod. Pero tapuan eh, maura ni, mahiga ni ron kay nasugo. Alam mo eh. Later. Magtindog lang kumain. Alam namin din na. Isa lang.